Pwede ba kita matawag nga perfect atubangan sa Ginoo bisan pag makasala pa kita sa future? Yes, mga igsoon. Gani, perfected forever gani ang term nga gihatag sa ato sa Ginoo. Di lang perfect, kundi perfected forever. Ingon pa sa Hebrews 10:14, for by one offering he hath perfected forever them that are sanctified. Pinaagi lamang sa usa ka halad, he hath perfected forever. Sila nga gina-sanctify, sila nga ginahinluan sa sala. Perfect na sila forever. Na para mas makasabot kita ani, atong sabton ang duha ka buok halad nga naa sa Bible. Halad sa Old Testament ug halad ni Kristo Jesus nga nasuwat sa New Testament. Kung basahin mo sa verse 1, na ginaingon diha nga perfect. Awa ha? For the law, having a shadow of good things to come, and did not the very image of the things, can never with those sacrifices which they offered year by year continually make the comers thereunto perfect. Now, ang ingon diyan ni, katong mga sacrifices daw sa Old Testament ba, gina-offer nila year by year, padayon yun. Pero katong nga sacrifices, shadow lamang, ug dili gid maka-perfect sa mga comers ngadto sa Ginoo. So, katong nga mga sacrifices, dili siya sufficient, dili siya powerful. Nga naman, shadow man lang sila. Sa umalabot nga tinuod nga sacrifice. So, di sila maka-perfect sa commerce. Mo na nga, pagpasayloon ka sa Ginoo sa sala nimo, nagyapon kay mabati nga kanang murag kulang, murag wa pa jud ko mahinluan fully. Ngano man, kay ang gi-erase bali sa imong mga sala is katura mga past nga sins. Gani ang term is gitabunan. Ang gitabunan ang past nga sins. Ug need pa nimo mag-offer again kung magkasala ka again. Pero igsoon, naay good news. Sa New Testament, naay usa ka halad ni Kristo para sa sala sa tanang panahon. Sa diyang ihalad kining halad, epektibo kini sa sala nimo sa past, sa present, ug sa future. Pag makabaton ka sa grasya ani nga halad, mapasaylo ang imong sala, past, present, future. Isa lang kahalad, perfected na dayon ka forever. Nganuman kay ang gi-erase nga sala is past nga sala, present nga sala, ug future nga sala. Gi-erase ani nga sacrifice. Sa Old Testament, pag magkasala ka, ang past sins lamang ang matabunan. Pag magkasala ka again, maghalad na pugag manana para itabo na pud ana nga sala. So, padayon. Pero pagka New Testament, isa lang kahalad. Isa kahalad ni Kristo Jesus. Epektibo siya sa tanan nga panahon. Ato ganing basahon na igsoon sa Hebrews chapter 10 verse 12 atong basahon. But this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God. Sa diha nag-offer siya sa iyaha nga sacrifice. Kini nga sacrifice is for forever, for all time. Naglingkod na dayon siya. Kaya wala naman siya trabahoon pa. Isa lang kalaran, epektibo sa tanang panahon. Now, kita, perfect kita forever sa Ginoo. Sa diha nga siya namatay sa cross, sa diha nga ato siyang gituuhan, nagrepenta, perfect ta forever. Ko na ta, accepted na ta sa Ginoo forever. Di na ta i-reject sa Ginoo. Yes, makasala pa kita sa future, pero no need nga mag-sacrifice na pud ta again para nga mabayaran ang atong mga sala kay ang bayad ni Kristo sa cross epektibo karon ug sa future. Dili sama sa Old Testament nga pag magkasala sila again, maghalad na pud sila again. Pero kita, no need. Pag magkasala ta, di ta maghalad again tungod kay ang halad ni Kristo sa cross epektibo karon ug ugma ug sa umalabot nga panahon. Di po ta magsalig nga tungod kay ang atong standing sa Ginoo perfected forever na magpakasala na kita bana tungod kay abi mo bisan pag di kita magbayad anak kay human nagbayad ni Kristo bunalan man ta. Bunalan ta sa Ginoo kay nagpakasala ta. Kung basahin mo sa Hebrews 12, makita nimo diha nga ang mga anak ang gipalangga iyang ginabunalan. Hebrews chapter 12 verse 6, kay ang Ginoo nagapanton kaniya nga iyang ginahigugma ug nagalatos sa matag usa ka anak nga iyang ginasagop. So, kung anak ka ginasagop, anak ka nga ginahigugma, kung makasala ka, bunalan ka. Pero dili mawala ang pagkaanak, anak ka gyapon ka sa Ginoo. So, mga igsoon, bisan pa rin makasala ta,
matawag kitang perfect forever. Meaning nga na is ang atong mga sala gibayran na ni Kristo sa krus. Ug di na kita ay magbayad pa kung makasala kita again. Kaya nga iyahang nga bayad epektibo sa past, present ug sa future ug sa forever.